Good morning guys. So namin dire sa amo ang area location. Musakay mi og taxi pa Mactan Bridge mi. Paadto ta sa Boracay. Ang ato ta sa bitaw, ang ato mi og Boracay. So mangita ta og kasakyan. So naghulat mi kanos ami i-drop. So medyo nadugay ta no, nadugay ta. So 7 ang ato ang mag-adto rito. So time check ta, time check. Time check. 4:25. 4:25. No guys no. So maghuwat ta. Makasakay ta. Good morning guys. Naami diri sa Mactan International. So pakuan na ta, pasakay na ta dai, pasakay na ta. So diri pwede ta mo kaon diri guys. Pero kami naami Macdo. So maanta mangutana ta no. Mangutana ta asa ta kakuan diri no. Air Asia, unsa man na? Unsa man no? Wait guys. So mag-check-in na ta no, kay naa naman tay screenshot or PDF anin. So, guys. Diri na mautuno. Ka-experience ito sa pagsakay o kuan day ka ng airplane day ba o mulupad ba siya nga pinaan na or pinaan na. So, atong i-rate kung saan niya pagkuan ha, paglupad. Asa ka? Ato. Chip, morning. Kanang chip. Oh. Dili ra. Salamat. So mauton no, nangutan na ta sa ato ang pag-check-in. Sayo-sayo kita guys. So dapat sayo gyud mo kay ano, gikan mi sa among lugar, layo gyud kay mi. Pa-check-in na ta. So mo day. Wow. So here na no. Feel the essence na ta. Park. Ali diri. Morning. Asa ni siya? Saan ni siya? Cebu to Caticlan. Ano ba hindi? Ano ka rasahan? Duha na diha. Si Miss Anang Magi. Oh, nasa ubos mo. Nako. Sir J. Oh. ID o ticket. Nato ko ID pa. Ganito sa. Ano siya no? Asa to ang lisensya? Nadari mong lisensya kay. So needed na to na ang ID. Wait. Dara ang ID. Ipakita na. ID. ID ni mo. ID na ako. Ayaw na di na pwede. Oh, tsaka kay na siya. Sa Gimed. Kay tsaka ang personal, tsaka po ang ID day. Ako to na dito. Sige, salamat. Uy na, wala nagkarimaw ang ato ang pag
Tanawa day. Tanawa na day. Tanawa na ni day. Asa man ta? Uy. Adto daw kuno ta guys. Uy, agad daw ta sa tuang bana. So, no. Muni ang now sa excited na. Masakay feeling, no? Masakay og airplane. So, mga tanan na punta, no? Sa magpa-check-in ta. Hala. So, kinahanglan na tong report. Ari ka do report. So, ato ta dito, guys. Part. Ari. So wait guys ha, kay magkuan ta guys. Mangutana ta dere guys. Na. So mao to guys no. Nakakaon mig ahat dere. Ari mi nangaon guys diha. Kay bawal nila ang mga nasa gawas like mabasa like mga soft drinks, water and then etc. So nakakaon mig ahat. So time check ta. Time check. Saya-saya kita. Say hi to my bana. So, busog na me. Busog. Airport. So, maon na to no. Nabusog me. Damit sa me. Nangaon na me. So, pasod na me. Pasulod na me. Wahaha. So, good morning guys. Naanata sa airport. So, sa gate 8 mi, maghulat mi for 7:05. So, as of this now, mag-shopping ta. Nice Celine. So, na si Celine, akong igsuon. Travel free. So, kitang mga pobre dili ta ka kuansa diha. So, masi-arat ta. So, tutanawon. Na yung mga kultura guys. So, mauna to, no? Sige na lang, tag-so-so. Excited na ko, day. Excited na ko mosakay. So, morning. Pang-lucky naman na siya diha, nga toilet. Day, social kayo lang ang CR, day. Social kayo ang CR, day. So, dito mag-inihas, no? Oh, no! Okay. Oh, see? Day, tanawa, bang guling ako ang gisuot, day. Ang ayan na day. Wow. Sus kabongga na ang CR day way. So mangihi ta diri ang dapita. So mangihi ta no. Ito pagpangihi nato. Wala dagang arty day. Mangihi ta. Kakahiunat na ita. Sige. Nasa ray tissue. Oh! Matik siya day. Matik siya flash. Wapag ko mangihi. So, muna na itong i-moment ang atong first time. First time na to there sa airport. First time na to, no? First time na to masakay og airplane. Pwing! Good morning. Calling the attention of Gibson Frontes. Gibson Frontes, please proceed to North Wing passenger entrance. Sama Once again, ang calling the ato. attention of Gibson Asa niya Frontes. i-flush. Okay. Gibson Frontes, please proceed to North Wing passenger entrance. Thank you. Okay. Saan man na siya day kay ganiha automatic siyang ni flash. Oh. See. Social. Ano siya day? Ayun atong dagway. So, pack. Ganun. Hi. Say hi to
sa my vlog. Sama na to guys, no? Hi, good morning. What's siya guys? Ang ato ang experience sa atong pag-CR sa Mactan Airport. Sa social, no? Today. So, dagan kayo mga turista. Nya usa na ko ato nga turista day nga maglaag-laag diri sa kuan kanang other world. So kinahanglan natong muhurot og kwarta. So mga tuta dito, hotdo na tong kwarta ha. Mo na nga tong ikuan nga iguli na to, purdoy na ta. Oo, na siya to ang imoto. Ang laag ta para hotdo na to ang atong kwarta. Nindot kay mga bag diri day niya kay ngano dito ka afford. Ngani day oh. No. Oh, sandal day. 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 But na lang gyud. Ka-afford man. Sa mga auto, no? Koto brata sa pagtanaw. Tanaw. Souvenir shop din ba yan dyan? Mga auto siya nga na. So, matag CR. So, maghuwat na lang ta sa toang time kay 7:50 from Caticlan ta. So, kaniya akong mga kauban guys. Pang Caticlan sa din sila guys. Do guys. Oh. So, daghan kay Minong. Daghan mo adto dito. Muhurot sa amo ang kwarta. No? Okay. Pinutang nga kwarta guys. Dili akong kuan kay pension ni niya. Sa production. Bitaw guys, nangutang rami. Giutang na to namo ha. So inote na ninyo nga pala utang mi nang laag mi para moong mangutang lang. So mao na. So no. So for 7:50 ato na mi dito. So grabe gid ang first time guys no kay pag adto na mo sa airport guys kay pag ato na mo sa airport kay naabot na mi dali nabot dala mig McDo. Pag ato na mo sa McDo guys bawal man diri sa boarding pass ba to part ay kanang kuan na sa mga maleta ba bawal day ang mga something wet or mabasa mga pagkaon or something dili bawal sa ilaha. So mo to makakaon mig ahat ditong area ha. Among giinom ang daghan namong tubig. Among giinom mga gipang palit sa gawas para lang dili madala diri sa sulod. No. Pero busog mi. So far tanawa healthy tummy. No? Healthy tummy. healthy oh, healthy kayo nga to ang kuan. So mga na to guys no. Kuan ta mo guys, akong first time na mo. Sige. Dahil siya nga aeroplano pa siya. Takbo. Pero sa itong gamay. Countdown kasi.
Paano na pa? Ito lang na, sa talukuran na. Anong 25 miss? May number dito sir. May we request all guests to stow your hand luggage properly under the seat or in the storage bins above you. If you are seated next to the service exit, read carefully the passenger briefing located on your seat. If you do not wish to perform the functions described in this emergency, please ask the cabin crew to assist you. Ladies and gentlemen, the aircraft is being refueled. As a safety precaution, please unfasten your seatbelt and put your seatbelt upright. Use of electronic devices such as laptops, mobile phones, tablets, and any smart personal equipment is not allowed. Smoking is strictly prohibited. Taga-umar. Asa? Ang silingan barangay. Ladies and gentlemen, the aircraft is being refueled. As a safety precaution, please unfasten your seatbelt and put your seatbelt upright. Use of electronic devices such as laptops, mobile phones, tablets, and any smart personal equipment is not allowed. Smoking is strictly prohibited. Wala na wala. Ay, gumana mo pang ay, gumana ni. Kumay ya dol? Kuma? Bantayan. Ako ba? 25. Hindi ako pa. Atang na lang. My staff lieutenant is your captain, Captain Marvin. In behalf of the Pacific and my colleague Captain Lucky Lisa, with the rest of our crew headed by Jello and Steve Convoy, I'd like to welcome you aboard this flight 5J132, Air Pacific Service Launch for Caticlan, Boracay. Our flight time is approximately 40 minutes and will push an altitude of 18,000. Weather en route is forecasted to be cloudy. And Caticlan weather update shall be reported prior to our descent. Your safety and comfort is always our priority. We request all guests to pay attention to announcements from the flight deck and cabin. Your usual cooperations